Soon, maadjong hapon, maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto kaninyong tanan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang ahong tema karon may tungod ani sa mga pagtulon-ang sa simbahan nga Katoliko nga dili tanan mabasa sa Biblia nga gitawag kini og tradisyon nga mga panudlo sa mga apostoles nga nagkabilin-bilin nga naa karon sa simbahan. Mao kanay hong tema karon. Kay ang uban dili man mutuo og tradisyon. Nga inumduman na to nga doon na po'y mga tradisyon sa mga Hudiyo sa mga tuniuhan sa Judaism sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga gisaway sa atong Ginoong Kristo. Basa na to kana sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 3 ngadto 8. Pero dili kana mao kanang tradisyon na lahi kining tradisyon nga ni karon ka simbahan nga Katoliko gihuptan. Kining matanga mahibaw-an ninyo kini karon ahon ng sugdan ang pagbatbat nini. Hupti ninyo ang pagtulunan nga gitudlo kaninyo pinaagig among pulong ug mga sinulat. 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Na kining giingon ni San Pablo nga pinaagig among pulong ug mga sinulat kini dili kini wa kini diha sa Biblia makarga. Kining giingon din nga ilang pulong mismo ug ila pong mga sinulat. Kay ang sulat lahi man ang pulong og sulat. Kini mao ganing gitawag og mga kabilin-bilin nga pagtulunan sa simbahan nga diha nga panudlo sa apostoles nga dili mismo mabasa diha sa Biblia. Laing punto. Hupti ang mga hularanan sa maayong pulong nga nadunggan mo gikan kanako. Nasa to pa nagiingon ni San Pablo nga subli ni San Pablo nga pulong nga hularanan nga gikan kanako. Pulong dili lahi kanang sige kaingon ka lahi kanang pulong ug lahi po kanang sulat. Mabasa nato kana sa 2 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 13. Lain na pong punto. Ang mga butang nga imong hindunggan kanako, ipihal usab sa mga matinumanon. Ipihal usab sa mga matinumanon aron itudlo usab nila sa uban. 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 2. Sa ato pa katong hindunggan sa ni ipanudlo ni San Pablo nga nadunggan ni Timoteo aron ipiyal usab sa mga matinumanon aron itudlo usab nila sa uban. Klaro kaadyo nga gikan ni San Pablo adtong Timoteo itudlo pun nga to sa uban nga kanang kapiyalan pun nga matinumanon aron itudlo usab nila sa uban. Klaro kaadyo mga igsuon ko diha ni Kristo. Sunod nga punto. Ang Biblia nagisgot og libro nga wala diha sa Biblia. Wala ba kini may sulat sa basahon ni Haser nga ang adlaw mihunong ug wala magdali pagsalop. Basa nato kana Josue kapitulo, basahon sa Josue kapitulo 10 bersikulo 13 nga kadtong mga Israelita nga nakigubat sa ilang mga kaaway wa mo dali og sahop ang adlaw mipundo. Kay gitugutan kato sa Ginoo. Mao ni dinhi hisgutan dinhi nga libro nga wala mahisulat. Balik ko na ho, ang Biblia nagisgot og libro nga wala diha sa Biblia. Mauna diha na libro nga wala may sulat sa Biblia. Wala diha sa Biblia apel. Kini mga igsuon ko diha ni Kristo ug ato dyan ning pamalandungan na agadyoy kuan kalaro kaadyo nga lahi ng sulat lahi po ng pulong. Unya laing punto. Nga ingon dinhi. May uban pa nga daghang ilhanan nga gibuhat ni Jesus nga wala may sulat niining basahona. Si San Juan man nagbasa na to sa Ebanghelyo sa Ginoo sumala ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 30 nga si Jesus daghan pang mga milagro nga iyang buhat nga wala may sulat niining mga wala may sulat ining may karga sa Biblia. San Juan kapitulo 20 bersikulo 30 ug San Juan kapitulo 21 bersikulo 25 nga kini sa gikaingon ko na kini karon sa simbahan nga ang gitawag og tradisyon nga apostoli gay nasunod
nakasunod sa gikan sa mga apostoles nga naa sa gikaingon ko na karon sa simbahan. Kay nga ato kong simbahan nga simbahan nga gitukod sa Ginoo adunay tulo. Naay gitawag og tradisyon nga gipanudlo sa simbahan nga wala diha mahikarga sa Biblia, og dunay gitawag og magisterium kun buhi nga magtutudlo nga maoy motudlo diha sa simbahan sa og ikatulo ang Biblia maoy galamiton sa simbahan pod aron itudlo pod diha. Mao nay kuan kay klaro kaadyo mga isuon ko diha ni Kristo nga kanang kuan sa simbahan sa Katoliko lahi kaadyo sa uban. Kay ang uban dili lagi sa kikaingon ko na dili sila motuo og tradisyon ngano tungod kay sila wala man diha mahisakop sa simbahan nga Katoliko. Ang ila Bible alone ra kay ang ilang gituuhan kana rang naikarga sa Biblia. Hinumduman na to nga ang Biblia ang nagkuan ana ang naghiusa pag-compile ana paghubad pagtapok sa mga libro utang kana sa simbahan nga Katoliko nga mao ang gitukod ni Kristo. Kay og wala pa ang Katoliko, wala gadoy ba antay Biblia. Kay bisan ang amahan sa Protestante malikbatan na ho nga si anhing Padre Martin Luther nga mibidya sa simbahan nga Katoliko sa ijang ijang basahon nga libro nga nabasa nato sa John chapter 14 nagaingon dito nga dili kita makalikay nagaingon sa pag-uyon matud pa ni Martin Luther sa pagpapista sa Katoliko nga maoy sila mo naghupot sa pulong sa Dios ug kun wala pa sila wala gadud unta kitay kasayuran ini na tanawa si Martin Luther miangkon nga wa pa simbahan ka Katoliko wa gadud sila kasayuran may tungod sa pulong sa Ginoo kaysa ijang pagbidya sa simbahan nga Katoliko nagda man to siya og Biblia nga gikan sa Katoliko ug mao na poy ijang gihubad sa ijang mga kaugalingong pinulungan. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga sige kaingon ko na ang atong simbahan ra ini naghupot ining tulo. Ang uban wala kay ang ila Bible ra pag basa-basa laman sila o kuan ra mag-interpret ra sila kog galingon mao nay hinungdan nga sila karon nga nagakadaghan nagkasumpaki po ng ilang mga pagtulunan tungod kay ang ila ra basa-basa ra sila ila rang kog galingong pagsabot mao nay nahitabo karon nga nakakatuiris na ng ilang mga pagtulunan kaysa laing mga kuan mga laing pundok lahi pod ag ilang mga panudlo ag sa uban pong pundok lahi pod mao nay giingon sa usa ka iskalar nga protestante nga doktor nga si Dr. Whitley usa ni ka protestante ha dili nimo laban sa Katoliko nga hinungdan sa pagpanudlo og mga sayop nga irihiya nga kasupakan sa kabuton sa Ginoo mao ang kugalingong pagsabot unsa di ini si Dr. Whitley mingon nga niangkon nga ang hinungdan sa panagsumpaki ay nga pagmanudlo o mga sadyop maong ilang kaugalingong pagsabot mao ni ang nahitabo nini sa atong mga kaigsuonan karon nga mga dili Katoliko kay basa sa kikaingon ko na sabot-sabot rag ila nga pagkakuag na ay mahisumpaki na tuan ako magtukod na puglaing pundok mao na nga nagkarkadaghanan na sila karon mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo sa kikaingon ko na ang simbahan ra nga gitukod sa Ginoo ug wala sila kahibaw nini tungod kay mga piki man sila may rebelde man sila simbahan nga Katoliko o mao rag ila basa-basa ras Bible sa gikaingon ko na mao na diha nga musaway sila ni ining mga panudlo nga wa may sulat sa Biblia ang panudlo sa simbahan tungod kay wala sila masajod kay sa gikaingon ko na mga kuan man sila mga supakiro man sa simbahan nga Katoliko ug namidya sa matuod nga mga simbahan nga gitukod sa Ginoo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Busa kita mga igsuon ko diha ni Kristo nga angay gadyo kita ining mamalandong angay kita magtuon aron kita makahibaw kay aron ug naay magwali nga sukwahi sa simbahan nga Katoliko dili kita angay motuo niini aron malig-on nga ning atong pagtuo kinahanglan nga maminaw kita magtuki kita sa kamatuoran sa mga papanudlo sa simbahan aron kita dili madani sa uban nga mga tinuohan. Amen.